Bukas na matag adlawng Domingo ang tanang establishmento sa Dakbayan sa Talisay, tabi sa tibuok Simana. Si Chona Carion sa report. Tungod sa nahitabong pandemya o paglikay sa pagtakod-takod sa COVID-19, matag Domingo, temporaryong gipasirad ang mga establishment sa Dakbayan sa Talisay. Apan karon, mipagawas na og bag-ong executive order si Mayor Samsam Gulyas nga nagtugot na sa mga establishmento nga ablihan kini sa adlawng Domingo. Sugod karong adlang Domingo, abli na ang tanang establishments dinhi sa Dakbayan sa Talisay, ilabi na ang grocery stores, supermarkets, lakip na ang merkado publiko. Lakip sa gitugutan nga makapaninda tibok adlaw, maong mamanindahay og lechon di ina ila ang Dakbayan. We have consulted with our business community, consulted with our constituents, consulted everyone involved, and we decided na it's time to open on Sundays na sad. Sa executive order ni Mayor Gulyas, giawhag niya matagduma sa establishment nga ipatuman gyud ang health quarantine protocols. Matagtaw nga mamalit umusud magbitbit gyud og quarantine pass. Lakip na ang pagsulob kanunay sa face mask o face shield. They should enforce health protocols within the vicinity of their establishments. Then hopefully sad na kami mag-monitor whoever is found out that is not following health protocols, we will call their attention. Ubani Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.